Kurak mo sa tanim mo, So, karon mga lang mulakaw gyapon ko lang bisag nag-ulan. Kay mga to mi karon ni Kentoy sa iyang ayaan manguha mi og dragon fruit or unsa pa tong mga prutas na didto, di ba nagbuot-buot ug unsa nga prutas na didto. So karon naglakaw ko bisag nag-ulan. Tanawa lang nag-ulan. Makita ninyo lang wala. O nag-ulan jud na lang. So karon ako karon kay silang lang wala nag-uban kay naapod siya sariling mundo. Na siya sariling mundo mga lang. So tuwa siya sa patag karon mga lang. So maginusara ko karon og lakaw uban si Kentoy og iyang asawa. So nagbaklay-baklay nako karon lang din sa amo agianan. May agianan na mo padulong sa highway. Nila. Ano mo lagi na sa imo lagi? Okay, wala giulian man ni. So karon mga lang na namin din sa China Bank. Kay manakay na pod mig jeep atong sakyan. O ban ming Kentoy. Palo ni si Kentoy kay vlogger dapat. Lagan kay estudyante din na nakailan ako. Kana sila kay hi lang. Kailan sila sa ako. So Kentoy oy palo niyo si Kentoy ah. Kailan mo Anak lang. Oh. Anak lang. Pwede selfie po? Ha? Hi, lang. Ikaw lang sa ino. Wala man dugay kastanan. Ay, pangmarok, mangkaway. Dimaruan, di ko nimo ko iba. Manila mag-taxi na lang ta. Ayaw lang. Yan ka, para tipid. Ay, wala lang po ka-video dito kayo. Wala ko ka-video dito sa Lourdes. Dagan yun ang video. Mawala ka sa kwan. Wala ito problem. Hi. Wala pa siguro daan ito eh. Sura. Ganun kayo. Hi. Hi. Kalimutan na kadagol ko. Wala pa ikaw suwagan. Yan to'y, palikis yan to'y. So karon nanaok nami sa jeep, baklay nami kay moto nami sa balay. Sayaan ni Kentoy kay magkuha mi og dragon fruit. Baklay-baklay sa mi nga ri pasulod ang ila. Daw ko kabalo asa dapit ang pasulod magulat mo. Ano payong-payong ka wala may ulan. Don't video me. Takda nilang lang mahadlok po sa camera. So nakaabot na gid mi din mga lang. Hayo, palit mig food. Ala sila. Ala silang lang. Hala cute kay ilang mga iro. Kalay magyud ni siya. Cutie.
Cute kayo yung mga iro, oh. Hala. Hala. Wala akong nagbangon. Ako'y bisita. Ay, mga lang. Ala, silang lang. Sa kaya na. Kali, mag-hindi siya. Oy. Tono na, tila na. Ali. Ali. Friendly kayo sila, oh. Cute kayo. Ala. Silang lang. Nakalaan silang balay. Friendly kayo sila. Ay, bantok di ay. Oh, friendly kayo. Grabe ka cute. Kapay isa, oy. Babay na. Okay, pag umana mo pangaon lang dito. Ay, wala ko nag-video lang. Dayon, ang lakaw na pod mi lang kay mo ato na pod mi sa sa repet toy, layo pa. Kada to pa sa unahan, mag-ato mi dito na pod uban ming toy mag-kuan mi dito. Tanaw silang mansion. Pero ka nag-gray nga balay. Dili dito pa rin. Ito pa unahan ko. Dagan maday kay din yung balay yung nindot ba? Oh, na dari mga yuta, baligya kani mga bakante mahal ito. Mahal naman na, milyon naman na siya toy. Mga mahal man. Dayon sudlo nun man pod toy. Ay, dora lang balay. Ay, kana nakaguren? Or layi? Hindi aman ko. Dito nasad mi mga lang. Ayo! Hindi tao dari. Walay doorbell di ay. Ayo, pwede mga ayo inabang. Hey! Aman si Asya. Aman si Asya. Ha? Aman si Asya. Mga ayo. O, di ba lang, nakauli na ko lang. Tapos, muning naglakaw lang, pag-abot dito, gipakaon og lunch. And then, nakabitbit na pod ko og dragon fruit og avocado, mga lang. O, di ba? Grabe ka happy. Grabe ka thankful ang Ginoo sa ato unsa ta ka maayo mga lang. So, karon mga lang, pauli na day ko lang. Dini na ko nag-video lang kay ngano, alang mag-video ta dito sa jeep. Sarila, gihanga ko mga lang, Ginoo ko, tambok na gid siguro ko lang. Sumoto, karon pa ko nag-video din hilang. Dayon, tanto kong video lang. Sama rin sinang Linda din yun, nangahoy. Tanawara. Nangahoy po siya din hilang. Saka na yung gipanghuyan lang. So, din ako kutob.